Sausa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Neil. Ayaw sagit pagminyo og sayo ha, Neil. Humanao na ang imong pag-eskwela. Og tabangi intawon ko sa imong mga manghod nga makahuman sila sa ilang pag-eskwela. Kung mahimo, likay sa agad nga mag-uyab-uyab ka dong. Ma. Ikaw magwangan, Neil. Sukadawa si Papa nimo, ako na lang mo inagbuhi ninyo. Maong tabangi una ko sa imong mga manghod ha. Una ka magsugod og imong kaugalingong pamilya. Oy, kakuyaw na bay. Buti pasabot si mama nga unya na kanya paminyoon kung makahuman na inyong kabanguran. Nga palidan mo na. Kapil ka 40 na. Edad mo ron, pila na? O, second year college po ka. Nga yung kabanguran, upat pa katuig. Sakto ba ko na? Anak, git bay. Kuy, kuyaw di yung matiguang ulit tao ka bay. Bay. Neil, happy na lang mo graduate sa high school. Pero, wa pa paghihapon kay plano ipalaila ko sa imong mama. Hangtod ka na sa manina tatago na tong relasyon sa imong mama. Flor, kining... Abi ni mo, happy tabi ako mapulaan, ani. Mahal ti ka. Pero lisod nga, nasigil ang taglimit sa tong oras every time magkuyog ta. Kay basin magduda imong mama nga na kay uyab. Uyab tuod ti ka, pero sige lang tagkawat-kawat sa tong oras. Flor, sorry kay ha. Pero sige, karong Sabado, kuyog ta sa amo. Ipaila-ila ti ka sa kong mama. Tinuod? Oh, suwaya na to, Flor. Nganong gindaman na nimo din he? Unsa man, mabdos na na? Tita. Ayaw pagtubag, day. Kay dili ikaw kong kaistorya. Ma, ay lagod pangisugod. Ni Ami, kay gusto ming mahibaw ka, bahin na mo. Di ba giingnan ti ka nga ayaw lang una? Nihangyo man ko nimo, dili ba? Unsa man? Mas palabihon pa nimo ning bayhana kaysa namo? Ma, dili oy. Pero... Og day, ikaw ha? Tanawa nga mong sitwasyon din he. Kita magyug kasi ang mga manghudron. Dili ka makonsensya nga pwedeng dili sila makahuman sa ilang pag-eskwela tungod nimo? Kamagwangan akong anak sinil. Siya na lang akong gisaligan karon. Sorry, tita. Karon nga nahibaw na mo sa kong reaksyon. Papaulian na si Sila, ha, Neil? Maun hinungdan. Nga di pagid ko gusto nga pala kang mama. Kaya ni ba kung masakitan lang ta sa iyang panulti. Ilabi na ka. Flor, sorry kayo. Wa kay sa. Ako mo'y gusto, ani. O gipangandaman ko na ning daan. Sakit lang. Nga dili di ko dawat sa inahan sa kong uyab. Flor, dili sa ingon ana. Nahadlok lang si mama nga kung magminyo na ko og sayo. Di na ako matabangan ako mga manghod nga makahuman sa ilang pag-eskwela. Naibaw ko. Gusto na ko muuli. Pinalag-adlaw bay, mapaso na kita. Excited kayo bay? Ingom na sa gubay. Oy, Flor, nga no? Pwede tang mag-istorya? Importante lang kaayo. Unsa man ka importante mo isulti nako nga gusto man kang walayng tawo nga makadungog.
Flor, umilak man ka. Okay ra ka? Dil mabdos ko. Unsa? Unsa man? Wala kay isulti? Kini, Flor. Flor, kini, Dili ka mabarog mo ba? lisod pa kayo. Hindi pa ko makahimo, ana. Naibaw ka man, di ba? Suwa ka gano'y plano mo barog, ani. Flor, Dili na ko. Kapoy na. Kapoy na ka, pero may ako'y lalaki sa itong relasyon. Sige lang. Ini-graduate na to. Dili na ko ni mo makitaan. oh, Isaad ko na ni mo. Kalimtan niti ka sa higpit ang maningkamot kong ako para sa kong anak. Flor. Congrats, anak. Salamat, ma. Maynil! Oh, bay, Ubra sa tudwa, bay! Brad ka dito, bay! bay, kakita kang Flor. Wa naman ko kita niya, bay. Kumit, ani si Batin, bay, oh. Pa ako sa television, ba? Pero dali. Mao ba? Mo graduate na gid in town imong manghod, Neil. Ma? Taod-taod naman imong ubo, ma. Ipa-check up ka na, Ayaw na. Ha? Ordinaryong ubo lang ni. Madaranig tambal. Ay, naak. Salamat ha. Nga wa gyud nimo pasagdi imong mga manghod. Gitabangan gyud nimo. Nga makahuman mo sa inyong pag-eskwela. Tungod kay wa ko'y laing ikabilin ninyo. Oh, Maura na. ma, At least, kung mawa ko, dili na ko mapalakan ninyo tungod kay naa na mo'y nahuman. maunsa ko na imong gipanultigod. Ay, pagsultig sa ama, ana, ma. Sige na, pahuway na, ma. Kay mo pahuway na sa ko kay trabaho pa ko. Hangtod karon. Di gyapon mawa sa kunaw na si Flor. Ilabi na ang akong anak nga naa niya. Dako kay kugsa nga nahimo nila. Wa na ko siya barugi. Wa na ko barugi ang akong responsibilidad nila. Kumusta naman ka sila ron? Flor, sa ilo ako sa akong nabuhata. Bay, gusto naman ka? Niyain taon, bay. Salamat sa Ginoo nga nakatrabaho kog arang-arang ang sweldo. Ayaw pa ka, bay. Kung taon ini, ital sa ulay ka playa na eh. Ilapulo ang gusto kong trabaho eh. Huh? Uya, mubali na sa ka. Anak yun. Ay noon, okay ra kay dako man sa sweldo yung mga asawa. Ug sa pasad. Usara inyong anak. Inanon ba nga, swerte lang ko kay nagkatunong kong asawa nga di yaw-yawan ba? Independent pag akong asawa bay. Maong di siya magsalig sa akong sweldo. Pero mahatag sa ko. Sige siya mga ako. Oh, kuwan ba ba? Istorya ta ba yun kuwan ba anak ba? O sa ka magkalaw na og pangita sa imong anak ni Flor, no? Nga, walang barugi. Kuwan, ang abot ko pasabot ba? Kuwan ba, kanang, wa ba maabot sa imong nauna? Kung unsay naong niya karon?
Sa tinuod lang, bay. Gusto na kayo kong makita sa akong anak, bay. Yan ni Flor. Sukad nagkabuwag ning Flor, bay. Wagid ko'y nauyab nga tarong nga relasyon. Ang kuno na ko, bay. Mahal ko gyapon siya. O gusto kay ko, bay, nga makita na ko sila. Pero ako may baw kung asa na ko sila pangitaon, bay. Last na kong kita niya katong pag-graduation nato. Unya, wala ko'y balita pa. Bay niya. Kay, giputol man yun niya ang tanan namong koneksyon. Ay. Ita ba ay? Saan kay kahimtan niya ron, no? Sige lang, bay. Manghiring ko sa itong mga batch ba? Basi na nakahibaw kung asa si Flor karon. Uy, kinuko. O sinitabo nga, naglak man akong mangod. Mayang pagpanaw, ma. Isaad na ko ni mo nga, di na ko pasagdan ang akong mga mangod. Tumaanon ko ang imo pangandoy alang namo, ma. Isaad ko ka na. Bay, condolence tayo sa natabos yung mama, bay. Salamat, bay. Kuwan bay. Nakuha na ko ang address lang ni Flor. Oh, tinood ka, bay? Bay. Sabay, Oh, bay. Duawa din, bay. Ay pag nangalangan, ay pag usik ko panahon. Taas mo kang pagkuwang. May nang ba, makabawi ka. Mo ko na ning baya. Gikulbaan mo ko eh. Oh, si Flor ka na. Siya ka nang naa sa gawas o naglabay og basura. Flor! Giyon sa mo pagtultol din eh. Kumusta ka na? Okay ra. Flor, ang atong anak. Han? Kinsa na? Joel, si Nilhan. Maing adlaw, pre. Dayon, sud sa among panimay. Joel. Han, dunay katungod si Christian nga mahibaw sa tinuod niyang papa. Joel. Ang nahitabo sa inyong kagahapon, dili niya kagustuhan. Hatagi siya chance nga makaila siya sa iyang anak. Salamat, pre. Christian! Christian! Di mo kong gitawag pa. Flor, ikaw nalay bahalag explain ni Christian, ha? Biyano na ko mo. Na, Christian. Nahibaw ka man nga, dili ni mo tinuod nga papa si Papa Joel ni mo, diba? Ma. O niya, kay nomdom ka, sige kag pangutanan ako kung asa ang imong tinuod nga papa. Ma. Nak, ni Asia. Si Papa ni Monil. Anak, Christian. Nagpasaylo as papa. Sorry kung ipasagdan ti kaog ang imong mama. Sorry kina. Anihin na lang panihapon para taas-taas pa yung panagstorya ni Christian. Flor, salamat kayo. Flor, salamat kay sa higayon na nga imong gipailila na ako ang akong anak. Kung dili patungod sa kumbana nga si Joel, dili ko gidunta siya palaila ni mo. Swerte kay kasi mong nabana. Tungod kay akong nakita nga buutan siya ug masinabuton. Dili parehas na ako nga talawan og irresponsable. Flor, unta mapasaylo ko nimo sa akong nabuhat. Grabe gid ang akong pagmahay.
dako kay kugsa ninyo sa atong anak. Ilabi na gyud nimo. Neil, dili na lang nato hisgutan pa. Dako gihapon akong pasalamat sa Ginoo nga wa ko niya pasagdi. O gihatag niya si Joel nako. Iya kong gitabangan. Gidawat niya akong anak nga murag yung iya. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Flor. Salamat, Ginoo. Nagyatagan ko ni Kigayon nga may lailan ako nga akong anak. Og makabawi man lang ko sa akong mga pagkuwang niya. Bisan tuod wa nimo gidungog ang akong laing pagampo. Kay naminyo naman og lain si Flor. Og may anak na sad sila, pero at least nailailan ako akong anak. Nalipay na kay ko. Si Flor mga nawag. Tingalag andam si Christian. Ako untong gitiksan nga kuhaon ako ang bata kay ako isuroy. Hello, Flor? Pa! Si Christian eh! Di na siya tamo na yun nun pa! Ha? Kaya nga naman, nak. Wala ba si Papa Joel? Patay na! Unsa? Flor, condolence. Flor, naibaw kung dili karon ng saktong timing. Og trust me, wa ko nalipay sa netaboron. In fact, nag-uol ko para nimo. Pero, isaad ako. Dili ti ka pasagdan, ingon man ang inyong anak ni Joel. Dako kog utang kabubuto niya sa pagpadako niya sa atong anak. Og dako kog pasalamat sa nahimo niya. Andam ko maghuwat kung kanus aka maridi pagbalik. Kana kung may tabo pa nga mahalon ko nimo pagbalik, Flor. Tungod kay hangtod karon. Wa gyud ka mawasa kung kasing-kasing, Flor. Neil. Nanguyab ko balik human sa duha ka tuig nga pinaabot. Iya kong gisugot og balik. O wa na ko maglangay pa. Nagpropose dayon ko niya. O kaluoy sa Ginoo nga napahuman gyud nako ang akong duha ka manghod. Karon malipayon ko sa akong pagpuyo uban sa among mga anak ni Flor ug sa anak nila Joel. Dini na lang kutob, daghang salamat. Amen. Mana so sa ka ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Ormoc City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Letlet. Dilo, ha? Ayaw pag-apil-apil. Ikaw, ingnan tikang ayaw pag-apas dito sa sugalan. Ano ba? Napili na hinuon ko. Ako tayo bukas, dong. Kung niapas ko di mo, kaya way makaon ang atong mga anak. Maghuwat ka kung tanus ako muli. Ayaw pag-apas dito, ha? Mangayo ka kwarta. Baka di malas na. Dong. Ay naunsa man intaw ng imong bana, Letlet, uy. Grabe naman nakahingulatan ni mo. Nagmahay bitaw ko, ma. Ngano nakigbinyo ko anang tawhana. Unya unsaon man na. Ayaw kog ina nga mag-antos ra kaana. Nilaong paghihapon ko, ma. Gumausab ang batasan sa akong bana.
Mulakaw ko ha. Asa man ka, dong? Patuon ko sa kong kumpare. Pasuruyon ko dito sa ila. Mag-inom mo? Mo lang. Istorya lang tingali. Asa na? Ato na ko, ha? Gabiin na. Pero wa pa mauli akong bana. Abla! Abla! Siya na rin ni abot. Kadugay ni mo nakable, ha? Kuan mang godong. Nanghigda na magod ni dong. Pasay na kay laki, ha? Unya, imo pang gipaambak sa bintana aron di na ako masakpan. Dong, nagpataka na ba nagkagyaw-yaw? Uy! Tarunga ko, ha? Tingali upat yun taon niya ka, ha? Tarunga ko. Dong, unsa man ka dong, uy! Di ko alam ko na ni mo sundang. Naman, gusto ka nga putlon ko ning liog di mo, ha? Dong, kuha ayon to nagsundang nga imong gibutang sa kong liog. Papanuwayan ka. Iipot ka na lang yung sundang kami sa amin. Dong, panuwahi ka, dong. Wisit ng inahanin nyo. Tugagay nakaablis putahan. Naglagot ko. Ipahuwat-huwat ko sa gawas. Kamusab, wama sa mong mga abli, ha? Nagkatug man gud pa. Nagkamatalan si Inday kay bana man kaayo ka. Ayaw nakasuko pa. Ibutang lang ng sundang pa. Wisit! Kaon na, dong. Mga bata day, nakakaon, ha? Human na, dong. Sige, dali na. Doon ang tagaon. Day, pasensya na ka sa nahitabo gabi, ha? Ubog kay ko, eh. Dong, unsa ka kung dili na lang gyud ka mo inom. Lain mo gud kay ka mahubog, uy. Mapatay man siguro minimo. Ang ako mga barkada, day. Di magpabalibad ako, makainom gid ko. Dong, hangyo lang nako, likahin lang na imong mga barkada. Kay wa gyud ay ayo. Basing og mao nya ni hidungdan nga mapatay minimo. Day, mag-usab na ako. Di na ako mag-inom-inom. Nakabantay ko ni Papa ron ba? Dili na siya hubugang mauli sa ato. Maulagi nak. Og dalipay kay kus gipakita ang kausaban sa iyong amahan. Nindot og dili na hubog si Papa mano aron way away ma. Day, litlet. Uy, hala. Anak. Naana si Papa, ma. Oo. Kuaning akong mga daw. Uy, unsa man ni imong dadong? Atong mga kinahanglan ng suway. Nakapakyaw manggod ko maong nangumpra na ng kuday. Inday, bebe, di ako igipalit nga lami nga para ninyo, nak. Salamat pa. Mulakaw na ko, day. Asa man ka dong? Mada ko spikas barangay, day. Kay nako'y trabahoon dito. Yan sa man, muli ra ka inighapon dong? Oo, day. Maulir ako sa'yo kay gamay raman ang trabahoon ako dito. Sige dong. Kay mag-andam na ko panihapon na to. Sa'yo man lagi kag nauli dong. Daliran na human ang among trabaho, day. Uy, nakainom ka dong? Ay, wadi ko makabalibad sa tag-iya nga akong gitrabahoan.
Hindi pa inom gid ko. Mao ba? Uy, haladong. Wa para ba ko makaluto kay sayo pa magud kaayo? Oh, mo ba? Okay ra. Okay ra, day. Matuog lang una ko, ha? O pukawa lang unya ko ninyo kung makaluto na mo. Sige, Dong. Inday? Ma, Asa man si ate nimo? tuwa sa gawas, ma. Ikaw na po kaw ni papa nimo, be. Ing na nga manihapon na. Oo, ma. Ay, salamat intahon Diyos ko. Nga, nag-usab na gid ang akong bana. Maayo ang padayon na ng iyang kausaban, uy. Bahala og makaingin basta dili lang minidapatan. Dodong! Ngano na? Dong! Dong, naunsa man ka nga imo nagikulatang imong anak. Buweset mong dako! Nanong inyo makugipukaw, ha? Isturbo mo sa akong pagkatog! Gipukaw ka kay mga una ta. Basagdi ko ninyo! Basagdi ko, ha? Inday, sige na, ayaw na lang kilaptis papa ni mo. Kay, natuog naman nagbalik. Sige na. Tawagan na lang si ate ni mo kay kita na lang mangaon. Kami na lang si Inday ang mangugas sa atong gikanan, ma. Bitaw, ma. Kami na lang si ate ang manglimpyo ini. Ako ra. Ate man na lang yung mga assignment. Sure ka, ma? O lagi. Oh! Manari mo kaon, ha? O dong. Nga wa mo ko ninyo pukawa? Gipukaw man ka pa. Nasuko man ka. Imo man gani kong kitapatan. Mga buwiset mo da! Nangaon lang mo kinyo! Uy. Dong, saan man yung kutsilyo? Imo sugi palagi, ha? Mga hangol mo! Nangaon lang mo kinyo, ha? Dong! Gusto ka nga kung gulon ko ng liog di mo kutsilyo, ha? Ayaw ito, Dong! Uy, mamatay na sa mama! Ba't yun sa ning inahan ninyo? Buwiset, eh! Ibutang ka na kutsilyo, Dong! Sige, suoy pa kay patsot ka sa dako. Giugbok ni mo ang kutsilyo sa lumisa. Musukol na mo na ako, ha? Kinala na kay suklan pa. Kay dili na maayo imong gibati, mama. Sabiyo ko ni Sabong Siriawan. Ano ba kabuhi ko? Kainit! Mga anak! Lakad mo! Lakad mo! Ma, niya man nagitas kalibunan. Mga anak, ano lang ko na tamanago ninyo ha? Ano dili ta magkitaan sa iyong amahan? Kinahanglan na ta nga mabiya sa ato, ma, uy. Ayaw mo kabala ka. O mamatokos kapitan. Mangayo kong tabang niya. Na maroy libre nga pabahay. Tabangan tiya nga makapuyo dito. Salamat kayo, kapitan. Salamat kayo. Mga anak, unsa man, okay na mo ning atong gipuy-an? Okay na ni ma, uy. May na lang na atay kapuy-an. Nindot hinuon nga ni ata din hima. Aron dili na tahagisa ni Papa. O anak, kinahanglan nga magpalayo ta sa inyong amahan. Aron dili ta madisgrasya. Unsa? Naa si Papa nimo? O ma, naa sa gawas. Nangita ni mo. O gusto mo ko niyang tuyo? Uwa ko may baw, ma. Atua lang. Nganong niya ka?
Unsay imong tuyok? Day, maluoy ka na ako. Pasayluwa lang ko sa kong gibuhat, day. Balik na lang sa ato, day. Dong, Nahibaw ko nga dako kay kugsa ninyo. Hatagi na kong laing higayon, day. Ako isaan mo nga magbago na ko. ayaw na mig sa muka. Oh, Malinaw na ko uban sa tong mga anak. day. Dili ko mabuhi kunuha mo. Kundi mo balik sa una na itong gipuyan. Sige, anhi ko puyo. Unsa? Nganong imong gidang imong mga gamit din eh. Bahala nagmasuko ka na ko, day. Anhi ko tipon ninyo. Hatagi lang nakigayon si Papa, ma. Nak, Siguro alang gipahangan mag-usap na ka na dili na minimo hagisan. Una ko. Akong isaan ninyo. Nga mag-usap na ko, nak. Magbinuutan ako. nalipay ko sa gipakitang kausaban karon sa kumbana. Buot na siya. O wala sab siya mag-inom-inom. Ay, maayo ang taghingpit na lang yun niyang kausaban. Oh, Inday, di amalagi ka. Uwa ka di mo eskwela? Dili na kong eskwela, ma. Unsa? Ang ano good in town? Sige na. Pag-ilis na sa imong uniform. Aram mo eskwela ka. Dili na lagi kong eskwela, ma. Inday, dili na mahimo, ha? Eskwela na. Sige na. Kaya naapara ba ko'y lakton? Mukuyog lang ko ni mo, mapi. Kudasa ka paingon. Nak, dili lagi na mahimo. Kung dili magali ka mo eskwela, pundo na lang din sabay. Ay, salamat in town na humanagit kong pangumpra. Kinahanglan nga makaluto din ko sa mong panihapon kay basing mo ulit sa'yo si Dudong. Ayaw pa! Oh, si Inday pa naghilak? Nga naman ka? Dong? Oh, saan ka nagibuhati mo sa itong anak? Gano'ng gikuuti mo kinatahol sa itong anak? Salbayas ka! Salbayas ka pagkamahanap ka! Di mo giunay ang iyong anak! Salbayas ka! Anak! Ito gani ko! Dugay na ba nagibuhat sa mga amahan mo? Kaya ka gibinuangan? Oh, ma. Sa una pa, sa naginan pa kong dusi, iyan akong gipahibuslan. Ginoo ko. Ano ko ka man musultin ako? Iyan mo kong giingnan, ma. Ngapat yung taniyang tanan kung mutugan ko siyang gibuhat ako. Maupit ang mahanlo ko magpabilin din sa ato. Kay kunwa ka, iyan mo kong pahimuslan. Ginoo ko. Ato nag-report sa mga pulis na hitabo ni mo, ha? Kinahanglan ka ba priso ang imo kabahan? Unsa, ma? Nasibat si Papa? O, anak. Nahibaw tingali siya nga ako si ipapriso sa gibuhat sa imong igsuon. Ano sa plano ni Mama? Ako pahibawan ng mga pulis. Ipapangita yun ang inyong amahan. Aron manubag siya sa gibuhat sa imong manghod.
Pila na kabuan ang nakalabay pero wa pagit ko'y balita salbahis na kung bana. Hangin mo gid ka magtago ni salbahis. Kinsa man nanawag na ko. Hello? Hello, si Ma'am Litlit eh. Oo, sir. Kinsa ni palihog? Pulis ni ma'am. Ali dahil sa presinto ma'am kay nadagpan yung bala. Unsa? Sa katapusan, nadakpan ka na yung salbahisa ka. Grabe ka. Dili pa igo kay mo kung dapatan ko makainom ka. Dugay na din mo gipahibos na nagatong anak. Baboy ka! O karon kinadakpan ka naman. Madugta ka res bilanggoan. Aw, ako ni serbisyon. Saan? Saan? Ipaniguro na ko ni mo. Dili ka na makagawas pa din eh. Anhi ka na din mamatay. Bawat sanggol na isilang sariling kapalay magkamay. Gibapriso na kong akong bana tungod sa gibuhat niya sa among anak. Sa pagkakaroon, naminyo ko og lain. Wa ko magmahay kay pinanggaman ko niya, ingon man ang akong anak. Dili na lang ko to, og daghang salamat sa pagkagating akong tambo. More power sa RMN. So sa ka. Ano para siyang kakagi karon? No kining sa kalalaki nga taga Tagbilaran Mall. Ang itong tatampo nagdasangan nga Lito. Kapila naman ta kain niya, boy. Ha? Alagi pa ta kaguban og tao. Tanawaw. Bunog na hinon ka. Tripan na day ka. Ang angbi, nagtumang ko nga nagagusto sila nako. Sige nag-ingon nga gwapa ko nuko. Kahumok pa ni ilong boy. Ay kung tawag boy ko ya, kay girl ko ha, di ko lalaki. Unya, saon man nato nga boy man ang gipangan nilang mama ug papa nimo. Basta kami, dong. Huwag mi kontra anang imong pagkabayot, ha? Pero unta, mag-amping sa ka. O di ka magpatakag uban ni bisag kinsang lalaki. Babe, asa naman karon? Nako sa may merkado karon, babe. Nagisugo si... Oh, hoy! Ah! Hoy! Kawatan! Alirin niyo, animal! Oy! Payuha mga motohana. Nadakpan man ni ang kawatan. Ako sa dulon. Dadanan ninyo. Sir. Salamat kayo. Babae ka? Bilang kong lalaki ka. Tara, sir. Kuyog tas police station kung gusto ka mo reklamo ato tawhana. Tara. Ang pwede siya. Uy, mao ba? Babae ang nidakop sa snatcher? Oo, ma. Bili pa lagi na ko niya, ma. Murag, di man ito taga dire kay karon pa makukita ito niya. Dili man familiar yung now. Basin og mauto ang bago na tong silingan nga pulis, dong. Ha? Naaman tay bagong balhin nga silingan. Ay pulis man kuno na si Desa? Babae nga mubo og buhok, kanang gwapa? Oh, gwapa, ma. Pero nagtuugid ko nga, lalaki siya, ma. Tungod sa iyang buhok.
Pero kung lalaki pa siya, ma, gwapo sa siya eh. Makabayot. Ayaw kog ina nga parehas mong boy. Magabayot. Uy, simbag ko ka, Aroy, ma. Sukad lang nga nakakita ko, Disa. Di naman siya mawa sa kung nahuna. Doon sa mga ko eh. Mapauli na lang siguro ko, babe. Babe? Ha? Oh, see? Nagpailan lang gid ka nga wa kasi mo kaugalingon. Lain ang imong gihuna-huna. Aon sa malito? Naka kanay lain? Sulti. Kay kung unsa gani magbuwag na lang ta. Sofia. Unsa? Wa ka sakit sa kibot ni Sofia ni mo, kuya? Odong, mura mahinuon ko og nakaginhawa nga wa nami. Hala ka, basilog lain na nasibong hunahuna, kuya. Lain na gid. Si Disa na. Katong tumboy. What? Si Disa? Hoy, kuya, maguro ng buwag sa uyab si Disa. O kaya naglaom, kuya, kay babae ang gusto. Hindi siya gusto laki. Ha? Ay, paita. Igo ragid ko nga, magsigig lang taon ni Disa, dinhi sa layo. Kagwapa giniya eh. O kung lalaki sa siya, gwapo sa kayo. Ay, mapuang ko di ba, Disa? Uy, hala. Nilingi mo siya na ko. Kanintot sa kong feelings, ay. Nga, nag-abot ang among mga mata. Kinahanglan nga magpatagad ko niya. Mangita ko paagi. Ang giingon, gusto siya babae. O di, laki. Mao gani, tabangi ko. Ha? Tabangan ti ka? Saan man? Imo akong babae, boy. Magbinayot ko. Unsa? Basta kuya ha, manta akong itulo ni mo ha, kung sa pagbinayot. O really na sa lang uban akong sinadiha. Manisul uba. Ha? Magbinabay kong sinina? Oo, armas mo tuos sila ni mo. O kinahanglangan, tara ni mong kaila kuya, di ba hibaw nga, nagpakaroon ng raka. Oo. Sige boy, muadto ko sa kong mga barkada. Sigurado kong nag-inom sila ron. Oh, alas 10 ra ko to ba? Aron di ko maahat og dakop ninyo din eh. Si Disa. Okay. Siyo sa mo. Ma'am, sir. Shoot, kabitaw ron. Hi, guys! Hi, Disa! Time pa. Murag nakailamang ko nimo. Ikaw tong... Oo. Katong isnatchan. Bayot, de ka? Sabi na kong lalaki ka. Ay, girl ko, uy. Bago lang ko naka-realize. Bago lang yun. Mao ba? Nugon si mong kagwapo eh. Daghan siguro nagilak na babae ron. Daghag naguol nga bayot ka. Nga naman, ma'am. Hasta ka? Naguol ka? Wa, uy. Di kog laki, uy. Laki gug ko. Mas ma-attract pa ko sa imong kagwapa karon. Wow ha. Sukat ka nagkaabot mo ito sa imnanan. Sige naman kuyog-kuyog ni Disa ha.
effective yun ang atong plano, boy. Oh, gyud. Pero kinahanglan nga paibaon nimo dayon si Disa. Ang dili ka tinawon nga bayot, kuya. Ay, may labo niya na nimo sa imong pagkabayot. Taon saon na lang. Oo. Oh, boy. Ugma, makikita ko niya. Akong isulti niya ang tanan. Na ako isulti mo. Oh. Sige. Ikaw na una. I love you, Lito. Sa sige na tong kuyog-kuyog. Na-fall na gid ko nimo. Maong gusto kong manguyab nimo kay na-feel man gud ako nga dawat kayo ko nimo bisag unsa ko. Og labaw pati kang gimahal tungod sa imong pagkaikaw. I love you too, Disa. I love you, kayo. Ma, pila naman may kabuwa ni Disa ba? Gusto naman kong makiminyo niya, ma? Ay, ang gud may problema, dong. Basta kinahanglan nga mahibaw na siya sa tanan. Sultihi siya, dong, nga nagpakaaron imnon ka ra. Mahadlok mo kung musulti niya, ma. Basin og makigbuwag siya na ko. Di na ko kayang mawa siya na ko, ma. Ay, naunsa ka baya, nak. Nak, kung mahal ka niya, dili siya mo biya nimo tungod lang kay lalaki ka nga nagbinayot. Pero mas mubiya siya nimo kung mahibaw siya nga sa taas nga panahon imo ra di ay siyang gibuang. Gusto ka, ma. Salamat, ma. Naunsa ka, oy. Ngano ko nang imong gisulob? Macho man kay kang tanaw, nana. Lalaking lalaki, makayo ka. Disa, ang tinuod. Lalaki man gid ko nga nagpabayot-bayot. Aron lang matagad ko nimo. Unsa? Mahal na ti ka, Disa. Dugay na. Pero nahibaw mo ko nga di ka makagustog lalaki. Pero dili na ako kayang buangon pa ka. Maong pagkasabot ko karon kun imo kong biyaan. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga love kita ka, Disa. Love sad kaayo ti Kalito. Og dili na igong rason para biyaan ti ka. Mababay, malalaki, o mabayot man Kalito. Ang importante na ako nga mahal ko nimo. Og mahal sad kaayo ti ka. Salamat, Disa. Mahal sa kayo ti ka. I got it. The note you give me. Still got it. Still got it. Flying it. Ang tinuod na gugma, di igid sa payan, bisag unsa pa ka. Maunay na-realize na ko sa among relasyon ni Disa. O karon, mabdos na si Disa. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Sa ka. Kumusta ka ninyong tanan ng mga artista na magkatawag kinabuhi nining akong suwatampo? Ilabi na, sa libo-kalibong tigpaminawan, ni inangan dumanan sa usakaw. Ako si Lisa. Sa dili ko masugdan sa pagsaysayang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit ni nagluhan. During the 22. And he knows he never will.
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkaning sa kababae nga taga Upra, Cebu City. Ang atong madatampo, nagdasangan nga Liza. Salamat ka nakikita kag nako karon. Daghang salamat. Hangtod karon, ingon sa di pa ko makatuo nga uyab na ta. Ha? Unsay uyab na ta? Ngano, gisugutan na di ka? Excuse me lang ha. Kung nakikita man ko nimo ron, tungod kay ako nang bayaran nga akong nakuham nimo nga 1,000. Kay gipun og bayad ni mama sa kuryente. Og wa nay laing pangrason. Pero gisugot ko nimo gahapon. Nagtiksa na ita. Imo na kong gisugot. Ayaw ko kong binaangi gud. Lain na gud mo mga media. Lipay ba kay ko gahapon. Asa mo to karon nga nakita na kita sa personal. Unya, imo lang ko kubidyahan nga. Tungod kay maunay tinuod. Wa gid ko makakupot og cellphone kagahapon. Ang akong manghod mo ay nagunit sa akong cellphone. Nilakaw ko kagahapon og nahibili ng akong cellphone. Kung mao ka na. Si Karen ang nagtubag-tubag nimo sa text. Dili to ako. Ang ako to manghod. Di kalingawan ka. Pag uli na ko sa bahay kagahapon, nagsigi ko likod sa akong cellphone. Abi na akong nag-games ra. Nanghilabot ko ay sa akong mga messages. Makita lang ganing babayahan ang akong buhaton. Kasabot ka ba ng feeling ganing nga mabaho ka? Nag-expect ko nga kita na. Lisa, maluwi ka na ako. Ayaw lang magkuya. Maluwi taon ka. At alay pa dahil nga uyab ta. Maluwi taon ka. Pasalig ko ni mo. Dili kay ko pasakitan. Ihatag ko ni mo tanang pagmahal o pagpangka. Ayaw lang tato magkuya. Maluwi ka. Agay, ate, sakita. Uy, nangusi man ka. Ipahamak ko nimo ha? Nagbuot-buot kag reply sa mga text ni Eric nako? Eh mo pa kunuhay siyang gisugot? Ang angbi. Kanahan mo ko kaya Eric para nimo. Buotan man. Hindi lang kaayo maayog dagway si Kuya Eric, pero dili mo gud basahan ang dagway sa tao. Ang batasan man, di ba? Hello? Dili kag korek ka. Gipahamag ko nimo. Perting hilak ni Eric nga akong gisultihan nga ikaw mo iyang gika-text. O dili tinuod nga ako mo inisugot niya sa text. Nihilak siya, ti? Mulang? Og saan ni tanan? Nakasa kang Eric. Og mas labaw kang nakasa na ako tungod kay imo ko gipahamak. Nagkauyab di oras sugod mo ka buang. Kinaluoy na lang ginang ako nga wala ko mabakwi. Kay pwerte namang hilak. Si kinsa may text, ati? Si Kuya Eric? Hi! Abi na kung di ka naman ito nga ha. Grabe ka. Maduhan ako ka oras, pinaabot ni mo. Ay, sorry, good friend ha. Nawa, jud sa akong una-una nga may sabot man dahil karon. Maayo kayo ni order ka na lang ang pagkaon. May kauban ka? Oh, yes. Akong BFF sa province, si Carlo. Nana siya ay. Hi! Sige na bang yung gingon na dito? Likod ba? Liz, siya si Carlo. Akong giingon ni mong BFF nako. Carlo, ang akong friend din sa city, si Lisa. Single. Single sa trabaho? Parison din Maubit daw. Nag-blind date mo ito ha. Kaya gusto kong magkasinapot sad mo, Carlo, Lisa.
Salamat sa inyong paghatod, ha? No worries. Mayroon niya amo kan hatod. Katultol lagi ko sa inyo. Tagabihan lagi ka. Ay! Eric! Gusto ka? Mangalit mo lang ka, uy. Yawan ako ni mo, uy. Sabi ko bagsikin sa kalit mo ni Biko. Sorry. Napaguyawan di ka. Nagabihan ka. Kagadihan ko nagpaabot ni mo. Sige og text ni mo niya. Huwag ka reply, bisag kausan lang. Tabang! Tabang ko! Makasaligan! Ang saan mo rumangon? Ano magkanya ito mo? Kinuha ko. Ayaw itugot na may nautamahit mo ni Mama. Ada pala ba si mong kaguol? Niya na sa ospital si mama ni mo. Gati man na siya sa mga doktor. Ako na ang manghod si Karen. Siya rabi ato usa sa bahay. Kaya ako na siya gibilin. Unsa may gusto ni mo nga akong buhaton? Mahimo bang mo ato kauna sa amo? Siya rabi atong usa to sa bahay o gabiin na baya kayo. Labing siguro nahadlok na to. Hadlokan na ba kaayo to? Sige. Ako kaon sa bahay si Linlin. Ako banghod. Ako siya na doon sa inyo. Aron ikaw pa niya sa bahay. Unya ikaw din eh. Okay ra ko. Ipalihog lang una ko sa akong manghod, ha? Sige. Kung doon problema, panawag din ha. Mabalik ako din eh. Sige. Salamat, ha? Ay, pasalamat. Kalipay ko magkatabang ni mo. Love you. Ato na ko. Buutan kaayo si Eric. Maayo na lang gani nga naa siya sa dihang giatake na si Mama. Kung may nakatabang na mo sa pagdaan ni Mama din sa ospital. Kay kunwa pa, ampot na lang yun. Isam ka ning nag-text? Oh, si Carlo? Nganong hiya ka? Dali ko ni Anhi pag-reply ni mo nga imong gida ang imong mama di sa ospital. Wa na lang unta ka mo, ani. No-worried ko ni mo. Kumusta ang imong mama? Ikaw, kumusta mo ka? Okay ra ko. Ayok ka bala ka. O nagpaawat pa ko sa doktor nga nag-atiman ni Mama. Kuno sa na resulta. Nakasabot ko sa imong gibati. Tuod, tingali gigutom na ka. Tubig. Lagyan na lang kag tubig. Kadit ha. Magpalit na ako. Di ko magdugay. God. Anong di ang ni siya? Usaon naman lang kung mabalik na si Eric kung mag-abot sila. Usaon naman lang. Si Eric, siya nang nag-text. Dili di ay magpabiyak si Karen. Ug ang iyang manghod kay nahadlo kay gabiin ako no. Ako siyang replyan. Nga dili lang una biyaan ang mga bata. Nganong gididaan ko di mo nga muana sa inyo. Igot na tingali ang imong nahimo. Stable naman si Mama. Ug niya na siya sa amo. Dili ko gusto mag-abot mo si Eric. Nga akong uyab. Naibaw na ko sa rason kung ano nagkauyab mo. Napugos ka lang. Ug nasayod ko. Nga bugat-sab ko sa imong dugan. I feel it. Carlo. Sa mubong higayon nga nag-aila ta. Nga nagkauban ta. May pagbatik na ko nimo. We're meant to be. Managsama mo si Eric, mga buutan. Ug wag gipabiya na ako sa panahon nga gipit ko. Pero dili ko makako sa pagpasakit ni Eric. Nasayod ko kun unsa ko niya kalahot. Love ba nimo siya? Prangkahin na lang siya. Pero wa ka gusto niya. Prangkahin siya. Ug kung mas bugat ko para nimo, kita na lang. Please, Lisa. Dili ko
lang, Carlo. Ayaw kong i-confuse. Naluoy ko ni mo. Naluoy sa ko ni Eric. Dili ko gusto makasako niya doha. O kung kita mangganit kita gana sa usag-usap, bugtong panahon lang ang nasayod. I'm sorry. Masabay ako buhaton, ma. Nak, naaragid nimo ang pagdesisyon kung kinsakit kanilang duha ang bugat alang nimo. Dili ko gusto nga tuhogon mo silang duha. Dili sad ko gusto nga moabot ang higayon nga magkaabot na gid sila dinhi sa bay. Dili ko gusto og samok. Ma, Kung si Eric. Likayan mo na si Carlo. Ug dili ka na makikita niya. Ug kung si Carlo. Buwagan gid mo si Eric. There are times when a woman has how much it's gonna hurt. mas bugat alang ka nako si Carlo. Si Eric usa. Dili sigid sa lisod mahalon tungod kay pinanggasab ko kaayo niya. Wa gid ko niya pasakti. O kung sa magi mamahimo kong kapalaran, bugtong Diyos na lang ang nasayod. Dili na lang kukutob, more power sa RNA.